Bari kamo si bahaw tagyok mo anta siya kay siya mawa natong Diyos. O kita magkatawhan sa iyang simba. Grato kita sa taban na pulo nagsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tingin. Mananalig kita sa tumbanan sa Diyos sa atong pagbubuhat. Kayang matuod nga magsimba sa mahal pinagi sa Espiritu sa kamatuoran. Kailangan kita sa mahal na nasimba kaniya. O managsimba ka po sa Ginoong Diyos sa katahubog sa pagkabalaan. Yan nato atong lawas sa mahal na buhi, balaan sa Diyos at kasawaran ang pagsimba. O sa tarang panahon na kamo magatinog sa pag-ampog kay Dutay kamong kasinusaban, pasaylohan ninyo sila kaya nga itong amahan nga tao sa langit, magapasaylo sa tarang kamapaglaban. Apan kita dili magapasaylo sa atong mga salahan at mga sa langit, dili sa magapasaylo sa inyong mga paglapas. Amen. Ibayang sa Diyos sa katasang pagkain kasi yung kami tumutong sa katawan na ng mga ninyo. Ang kaluwasan ibayang gahobiya sa Panginoong Diyos sa magagahong ano. Kung sa mga kanagaling sa Kapitulo 15, versikulo 12. Sanglit ang atong mensahe mao nga si Jesucristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kun mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. Od kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa niana, makita nga namakak kami sa Dios kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay banhawa sa Dios. Kun galing matuod man nga ang mga patay dili banhawon, o kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo o makasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo,
Ania ra niining kalibutana nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pagsalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kaingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kaingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag-usa ana sa iyang husto nga dapit si Kristo mao'y una sa tanan, unya musunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo sa espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhan ug itugyan nga niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Kaya ang kasulatan nagingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Hinuon tataw kaayo nga niini wala malakit ang Dios, mahilakit ang Dios nga naghimo sa tanang butang nga tumbanan ni Kristo. Apan kon ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga mao'y nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando ug maghari ang Dios sa tanan nga sa hingpit gayod ang pulong sa atong Ginoo.